Hello guys, may gabi ugma di ay tuon mag-disinfect me. Hopefully daghan mga tini nga mga volunteer gikan sa Alpha Kaparo, Tawagama P o Delta PFC. So voluntaryo lang ni amo pagtabang sa among barangay captain, sa among barangay ug sa among mayor dire sa among lugar. Hinaot ni ugma ayaw. Kay nalustrid lagi nga mo ang katong para spray. So gusto na lang akong pasalamat sa among mayor, sa among barangay captain nga nisuporta po namo og magduduha pod pagsampit sa MUA sa grupo sa UFO sa United Fraternity Organization Tapilon Base. Sa pasalamat limod mi sa Tawagama P, Alpha Kaparo and Delta Pi Epsilon. So balik mi sunod kay naguba ang amo ang pump. So pertinita kapoy pero serbisyo lang ni amo. So daghang kayong salamat hinaut unta nga ubang barangay na asing antay mo voluntaryo nga motabang sa inyong barangay diha sa inyong kapitan para sa ato ni tanan. Mga lumulupyo, please volunteer lang sa ta kanya-kanya ta sa isig kabalay nato. Likay na lang ta. Mas maayo nga managana ta daan
Diba? Prevention is better than cure. So, mahuman ra ni salig din sa Ginoo. So, bye. Salamat.